Mga kawani sa Lapu-Lapu City Hall nga masutang nalambigit sa online gambling atol sa oras ting trabaho, posibleng mag-atubang unya og administrative o criminal charges. Si Juan Mirundina sa report. Sa memorandum nga gipagawas ni Lapu-Lapu City Mayor Cindi higpit niining gidid-an ang mga opisyal o kawani sa Lapu-Lapu City Hall nga mo-access sa mga online gaming platform o malambigit sa online gambling. Subay kini sa DILG Memorandum Circular No. 2025-082 nga pinitsahan niadtong Agosto 12. Sa memorandum, giklaro niini nga makonsiderar nga online gambling ang bisan unsang matang sa sugal o gambling nga gihimo gamit ang internet. Apan way labot niini kadtong operated o regulated sa Philippine Charity Sweepstakes Office kon PCSO nga matud pa mo'y nalatid sa Section 4 sa DILG Memorandum Circular 2025-082. Ipagawas ta ani na memo, hoping na ma-curb down, ma-mitigate ang paglagana pagyud and to discourage our workers. Napatik usab sa memorandum nga giluwatan sa mayor nga kung masutang nakalapa sa maong probisyon ang usa ka opisyal o kawani sa City Hall, hayan mag-atubang kini og administrative o criminal charges. Hinuon wala pa mahanay ang guidelines kabahin niini. Mato ni Chan, walay mga opisyal o kawani sa City Hall ang nasakpang nalambigit sa online gambling base sa kasayuran gikan sa city administrator. Apan nakadawat sila og mga report nga may mga kawani nga nakasinati og financial problem human matud pa naggumon sa scatter. Maybe reporting, so I think we're still in the process of making the guidelines. Unsaon na nato kay I know lisod kayo, di ba? So maybe lang during na break or especially during office hours, gyud nya di na noon ka cater, di na ka serbisyo sa tao kay tungod na siya sa iyang cellphone. We leave it tingali sa mga department heads and their supervisors to monitor. Pipila sa mga kawani sa Lapu-Lapu City Hall ni padayag sa ilang opinyon kabahin sa online gambling. Nakasuway ko na niya kanang mga duwa nga inana pero wag gid ingon nga nagpadagi ko anak kay kabaw ko nga di kita kadawgon na lupi kita ng kuan. Man akong kuan may gito ang mimo nga nakuan nga wala na gid nindot nga wa gid siya. Online gambling kay mao nay usas maka daos sa mga tao karon. Daghan kayong kawat, daghan ang kuan tungod anak. Nga buang ba daghan nga buwag asawa kuan pamilya. Ikaw sa wag ka natintal sir. Ha? Wag ka natintal. Wa. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mirondina. Balitang Bisdak.